nga akong mapasunod ining akong mga kaigsunan nga diin ako gipili nga maoy pangulo, mga kaigsunan. Dili kay ang basihanan mao ni atong himuon nga pangulo kay sina og agtang. Dili na mo'y basihanan ha. Mao ni ang atong pilion nga pangulo kay dunay panglantaw sa misyon sa atong iglesia. Ang atong iglesia mga kaigsunan na misyon. Okay? Atong tun-an karon nga bag-o kini. Mayong kung nga bag-o kay ikaduha pa nako ning lektura mga kaigsunan. Ang una, ang Surigao del Sur. Ikaduha, Surigao del Norte. Wala namo ni gikalimtan kay dili na dugay gikan karon, dili na kaayo mi makanhi dinhi. Kung mag-imbitar ang taga Surigao Central Adventist Church nga panihon mi ni Pastor Sina, mukuha mo og service request. Mananghid mo sa presidente sa misyon sa Northeast Mission nga pabisitahon namo si Pastor Sina kay once upon a time usa ka district pastor sa Surigao sa unang panahon. Unya maghimo mi og anniversary. Og si Pastor Tagono, once upon a time, siya ang church pastor during the time ni Pastor Dahonan. Unya nasakit man si Pastor Dahonan. Bago man tong naayo, for 6 months, di pa siya makabisita sa mga namatyan, prisuhan, sa pariha. Busa ako. Muna nga, okay po, nabansay hinuon ko. Kung maghimo mong anniversary, o niya nagplano mo nga imbitaron mi, magkinahanglan pang service request. Nga naman, tuwa naman mi sa Enero sa lahi nga misyon. Tuwa naman mi dito. So dili na mi, bye-bye na si Pastor Juan. Ang mupuli tingali na ako nga sa School Director, pwede si Pastor Juan. Si Pastor Jaime Bo, kung musugot si Pastor Felix Simasio. So, magbuwag na ta. Muna nga dili pwede, nga dili mo mahibalo kung unsaon day nato pagpatubo ang iglesia nga kanang gitawag natural. Grow your church. No, muna nga gianhi-agid mo na mo bisag apiki kay nga schedule. Si Pastor Sina do na si schedule sa mangagoy. Ako, doon na unta ko schedule nga lahi. Pero amo gidong gi-insert nga schedule kay dili pwede nga mangadto namin dito sa uban nga sa lahi na nga kaumahan unya di mo masultian ini. No? Kay usahay kanang makulang ta sa panahon. Busa ako mo hangyon mga kaigsunan. Labi na tong tag na pulo kada distrito unya sa Claver 20 sakto kaayo imong gihimo Pastor Felix nga 20 imo kay sa dinagat nga north ba nang Pastor Narbasa south wala may ilang delegado north na sa north why delegado kay doon na sila tigom dito karon busa wala nagani kay na sila tigom ang ilang bisita ron dito sa Pastor Obos so sakto nga gi-20 nimo kay ang ilang napulo ikaw mo'y tapal. Ako gihanyo nga humag paniud to balik na ta. Kay sigurado ko nga di gyud nako ni mahuman. Unya nga hapon at di na sa kay ta magkukabildo nga naman kung maghisgot tag mga paghinabi ako pagkadaghan kay ko'y kahinabi ili nga distritoha. Kay dinhi ko na omol ingon nga district pastor mga kaigsunan. Busa, daghan kong isultihay. Labi na ningwa na yung mga buhok, daghan na na isultihay mga kaigsunan, no? Pero ato nang ihiklin, kay importante kayo ni. Human sa paniyot to, balik ta, kay doon na pailain nga topiko si Pastor Sina, o niya, naa pa ko ilain nga sumpay ani, o niya, maghimo tag commitment service. Busa, ato ni hatagan o pagtagan. Mga kaigsunan, grow. Bot pa sa bot, pagtubo. Ingon siya, grow your church. Dunay 5 ka mga al-ang-ang. 5 ra. Sayon ra kayo pag-memorize.
dunay 5 ka ang alang sa pagtubo sa atong iglesia. Mga kaigsunan, mangutana ko ni Brother Chris, kay karaan-karaan naman eh. Kay pag-abot na ko diri, mauna man iyang naong daan. Pero maayo ko man to akong hinapay ato Pastor Felix. Pero mauna na iyang naong. Hangtod karon na wala na lang akong hinapay, iyamintin. Muna atong pangutanon. Sa dinhi ko sa una nga distrito, kay abi ninyo, kauban ra ni nga distrito sa Surigao City o Malimuno. Muna nga distrito sa una. Permirong nahimo na tunga ni. Gitunga namo ni Pastor Dahunan. Diri ko, gikan sa Surigao City, paingon diri, ako, munang gitunga namo ng Espina o Sentral. Ang Espina, ako nga distrito, paingon diri. Si Pastor Dahunan, gikan sa Surigao Central, paingon sa Karihatag. Okay. Ang diri, memorize na ko ni nga distrito, ang mga simbahan. Ang akong pangutana ni mo, Brother Chris, sa dihang na wala na ko ani nga distrito, kinabali na pud ko ngadto sa lain. Unsang iglesyaha ang nadugang? Kay sa una, naa na ng mayag, nananay kanang tagbayani, nana ng Biabid, nana ng Patag, nana ng Sison, nana ng dito na paingon sa Kabumbungan, may nabago tingali diha, ang mga building rin na bago. Unsang iglesyaha ang nadugang? San Isidro, nabuhi. Kanang unsa man nga buhi, kanang buhi-buhi, 50-50. Buhi yun. Usa pa laing nadugang? Elbio. Sibyo. Kini, Sinter. Kini. Oh, very good. Heights. Sibyo. Heights, di ay. Na akong anak ko dito, si Lima. Sunani nadugang di ay, no? Very good. Mga kaigsunan, imagino na to, pila ka tuig ang nilabay ay ang Surigao District na himong tulo. Naay Malimuno District, naay Surigao Metro, naay Surigao Suburb, naay Sison District. Pila ka tuig ang nilabay. Tingali, dili mo ubos sa 20 ka tuig, mga kaigsunan. Pero atong tan-awon karon nga kining Sison District kon ato ning himuon dili dugay. Ingon pang kanta, di na dugay. Di na ko tarong kanta. Kaya bininyo, mga kaigsunan, sa akong eksperyensya, mukanta lang ko basta kay ibalhin ako, Pastor Felix Imasio. Unang kanta ko din sa una, kanang ibalhin ako. Di na ko tarungon og kanta. Pero yun siya, di na dugay si Jesus mubalik. Ikson, unsaon nato pagpatubok ning iglesia. Dunay 5 ka mga approaches. Pero atong hisgutan sa makadiyot ay personal ministry. Kay kaluha man guni. Duha ka baga. Sa Pikas, personal ministry. Sa Pikas, Sabbath School. Munang ang title ana is SPM. Sabbath School o personal ministry. Karon, ang personal ministry di ay mao ni ang panagway sa atong iglesia nga nagsugod ni sumala ka sa kasaysayan niadtong 1860. 1860 na ananing personal ministry, mga pinangga na itong kaigsunan. O sa may trabaho, mangutana daw ko, na nanawag na ko gahapon. Siya, Pastor, kaning napulo nga delegado, kinsa man ni sila. Ingon ko, 5 ka Sabbath School teachers, 5 ka personal ministry leader. Mga kaigsunan, ang IEL NDR o ang Sabbath School, gitawag na siya og kanang inseparable. Usa na siya. Usa. Example, kinsa may taga Sison Heights, si Brother Jerry Sangay.
Digiri man ka, di ba? Pila man ni siya ka Sabbath school class? Unom. Uno. Ikapila man ka nga Sabbath school class? Kalima. Ikalima. Kanang imong Sabbath school class number 5 sa Sabado, maupod na ang